Buntag na ambot na ganda diri sa part 4 sa atong grabe kabahaw nga vlogs ni ato pang Disyembre. Nakapamahaw na ba ang tanan? Ayon taon mo papasmo kay daghaga mahal ninyo. Mao na siya, ingon na siya pagkaon para dali mahuman. 8 times 5 ang video. Gutom bitaw kaayo di sa dalim ning 10,000 steps. Oy, kapoy pod. Sige kaon day. Pagdali. Bitaw nindot ilahang food court diri laisyo. Sana all nang usahay ta sa agdiri ning mga lugaran no. So kaon jud maayo girl unya atong kanang sa kanilang giingon nga feel the ambience sure ba ambot sakto ba nga term basta kay kamo ni sabot di ko expert unya may katong kaon. Yeah, ingana sila ka sweet. Maghinatagay na sila, maghinungitay na madugay. Lahi na single and available. Gikaon jud girl, paning kamot og kaon. Grabing kaon na. Lami, pul sige. Kana kay ni tindog si girl sige kana very good, very good. Lami ang kape niya girl. Ay, Ginoo ko. Sige, tilaw ko kana ing anak mi ka sweet. Inom tubig ay di ba yung magsigig soft drinks. Okay. Mao ni siya ang usa sa mga masterpiece ni Kenneth Cobon pa nga magkita diri sa SMJ Mall. Unya diri gapitan na ata diri sa Jayco no, grabe ugunahan ka mo palit girl. Ginahanglan ta si mo pasensya kay taas kay ang linya. Katugo na lang ka. Mauna. Sus, sira ni linya hawag ko ni palit ako na siyang ko na unungan never again. Okay, bye.